Bate ni mo nay. Agupat ka mga anak. Wala na dinis buhol. Kamu hilak. Ay, hilak sa. Hilak sa tagos na nay. Ay, siya na mga anak tawag dito. Ay, sa mga kutsara. Sarang. Hello guys, good morning. Karong adlaw day guys, mula na Roy sa Manila. Ang do kay sunog sa kapagumangkon. Mura nagmalira ang budlawan ja. Roy kong nanay guys kay mingon din sang Roy ka first time jud nang ma laso dari sa among bahay. Ja kami day guys, impadong di pud niyo balin siya karon kay magpaputol na mis sang lubi. Ja lagi may destination ron. Ano panangin na? Ano sana na ikaw? Ano sa? Pag-camping mo dito sa Manila, Roy. Pag-camping mo. Sa ating pagpili sa baga. Camping mo. Mga may Pasag dito ko sa zong. Di. Siya naman gana. Pag-camping mo Manila, Ji. Ato Miss Valencia. Pag-camping mo. Hello guys. Ato na Miss Valencia pud. Oh, ginuko kasada mura na ang pagguan. Barok. Alinaim, Lanaim. A few moments later. Hey guys, dana Miss Valencia. Ka pudto na sa kuno ning lubi. Nagatan mo sa kadto na. Ani guys. Di kada ko sa ba. Natumbang hangin gana na hangin no. Hi guys, sana mga butong mo nang kasaglubi. Ani guys, kag mga butong oh. Sayang mo takadak ko. Uban lubi na. Ya pali kaniduha lubi paputo na nim. Ay, tanom na nan si kuya. Disaster para sa kuani, para sa nang disaster. Para sa kalamidad. Para sa kalamidad. Guys. Bugi anak guys, pakuhang undoy mga tinwheelers. Oh, throw it. Mo ni guys aglubi. Tinwheelers na to. Tungar na eksako. Emang. Nako, sabaw. Malika ka, ikaw na pa yung videoan. Naong. Kamu kain naman yan eh, kuan mo sa nina. Pari video ni mo. Sige, inom na. Inom na si mong lubing gi. Putod. Pinitin na lang. Basta may kamot. Labay nun ako akong mouse. Hindi lang, palitrata.
Tamis? Tamis? Alis ba? Bastos. Ikaw na. Guys, yan na, mga anak tawag dito. May isang kutsara. Ikaw. Mana? Mana? Ay, ka na. Ito, kang kanak. Mani guys, agamong kuan. Sarang. Isda ko at dapli. Nak kanila nak. Karirahan kami na. Sarap. Uy, Milo, Inday. Sarap na, Day. Sige, nalingaw na, nalingaw. A few moments later. Gibate ni mo nay. Agupat ka mga anak. Wala na dinis buhol. Ngaw gyapon, bisag Mga pasaway ngaw gyapon, pero Pasaway lagi ko usahay. Kapangat lagi pa lumilag yung panigbaso ko usahay. Diyan ay kanang nay vlog ba na ha kanang wa ka mo hilak. oh, mahilak si Pag Roy. nakaw, kanihila. Ay hilak sa hilak sa tagos na nay. Ang Roy ni, oh, mahilak si Roy, no? Aw ka mo hilak. Hilak man tuon da. Mingawon to si Jack kasi sige pabuzag. Ang nangamin nalgaway mga tingog. Ana ngamin ra? May mga pasaway man mo na. Ay mas dudo. Saan mo nangamin naman? Nda first time sa drone nay nga agi mong mga laki upat ka bukwa dinis buhol. Upat na mga laki. Kanas Roy. Wa dyan na karon first time pa dyan. Lakaw. First time pa dyan sa kad pagkabata. Nabali kasi Ha? nakagupat may mabilin na rin mga badge may mga laki. Karon na bali. Ang karon Nakutan ako dito. Badge nunay kami ka mag pero pinanggara ba nina na yung mga laki. pinanggara. Badge isang pinaka love.
Kalabi mo mga laki na, inggit po tanan eh. Para mong tanan, huwag man mo ipig-pig, para may pangpangga mong tanan. Wadi pig-pig. Abi tagi pig. Pareha Wadi ito ka. pig-pig. Ug sa way panty. Way panty tanan kay way kapalit. Ano? Wadi ingog na igipantihan. Tanan jud. Boy pante. Katawas ni. Ug mo palit sila na bagong panty tanan jud na. Way panty wa pud. Kayo usaray palitan naguban wa nang gipanty. Moy nga nagpihig-pihig. Way panty. Way panty, hay. Hungaw. Oy, mito. Andiyan katawag na kanay. Haman sila, kamusta man sila? Okay na nay. Ito, lagi sila naguna na. Ako ka Nalipay barak na na ajoy. Nalipay. Nalipay na mas Mana to guys, nalipay sa nanay ito, nag-ipon, nagpapat ka mga boys. Wow, ito yung ito. Mga boys na na yung pat. Ha? Ito madudod. at tumagyapon sila Antipolo pa uli. Ato giputo Antipolo. Kasi kung masakon ba. Ay uling kuya jud sila, uli po sila. Kuzog to. Ada to sila. Diya guys, subscribe po ninyo, like, og share po kang Joy and Malo Vlog. Nanay, Joy and Malo Vlog ba to, Flor? Na vlog si among isong laki nga tas Manila. Basi ganahan po mo subscribe silang channel.